Gold 88.8 in Cadito. The best music, the best quality broadcast, the best in entertainment, and the best DJ ang inyong mapapakinggan. 88.8 in Cadito. Mas pinalamak, mas pinalakas, mas pakikinggan sa buong Pilipinas. By land and on air. Balitang ng balita, impormasyon, opinion, inspirasyon para sa bawat Pilipino. Ito ang totoong tunog ng serbisyo publiko. You are listening 88.8. Kini ang Pipino Mass Media Broadcasting Services. DXRP 88.8 Kings FM. Radyo Pagbabago. Andam walagat kaninyo. Walay katapusan, O Diyos, awitin ko.
Maayong gabi, maminhal kong kaigsunan. Isang mapagpalang gabi, mga kapatid, mga kapuso, mga kapamilya, mga kaibigan at mga kapitbahay. Welcome to our show, Bible Study on Air. Kini nga programa maigsoon, hatod nga to sa mga kabubuton sa Dr. Ray Ruiras Pipino Evangelistic Healing Ministry International. Sa pagkalayon maigsoon sa Pipino Mass Media Broadcasting Services, DXRP 88.8 Kings FM Radyo Pagbabago, anda mo alagad kaninyo. O kini nga programa maigsoon, atong mabati o makita sa Tibuok Kalibutan, mabati sa radio o sa Tibuok Kalibutan, pinagi sa itong Facebook live streaming, Lunes Santo Biernes, alas 8 ng 2 sa alas 9 sa gabi, Philippine Standard Time. O ako gihapon yung host sa kanginan, ang inyong naginusarang profesor sa Biblia, o pastor sa radio, Dr. Ray Ruiras Pepino. Mayang gabi, maigsoon na ito sa atong pinaka pioneer nga supporters sa radio o sumusunod sa atong Facebook live streaming, si kapatid na Rebecca Abaka. May gabi ka na mo din, Ikson Rebecca. I hope and pray that you are now well. Katong gibisitahan mo namo sa akong pagkumangkon, kauban sa imong tatay, dalipay kayo may nagkita-kita tada sa inyong balay. I'm really very happy for that. O niya, nalipay ko nga naampuan mo namo. To God be the glory. Salamat sa Ginoo nga kita, mga igsoon, naghiusa ta deha sa pagpangalagad sa Ginoo. Maying gabi sa mga igsoon nga to kay kapatid na Mercy Ruiz o sa iyong anak nga si Dil Jade Ruiz. Si kapatid na Mercy, mga igsoon na sa Singapore o sa OFW. Maduban niya, good evening po, Pastor Duke Ray, our untiring pastor, day and night just to spread out the word of God worldwide. God is our solid rock. Amen. God bless you po, Pastor. Amen and amen to that. Hallelujah, kapatid. Tama yan, kapatid. Alam mo, kapatid na Mercy, may mga gabi na talagang pagod na. Okay, may madaling araw, lalo yung madaling araw. Gusto po matulog, kaya sobrang lamig, o kaya sakit na katawan. But you see, there is the call, there is the urging, there's the movement of the Spirit in your heart that you can't help but go. Wake up, no? Get out of bed, prepare yourself, wash yourself, prepare yourself for the radio ministry. You see, this is now my calling. This has been my calling. And we are doing it for the glory of God until He comes. So salamat kayo, kapatid na Mercy, for standing by with us and supporting our ministry. Kahit ang layo-layo mo, nasa Singapore ka. But it's still, you are there on our side, praying for us and listening to our program. Good evening, mga kapatid, kay Colonel Henry Lopez and kay Madam Lopez. Matupan niya, good evening po, Doc Ray. Praise the Lord, mga kapatid. The Bible, mga minahal, is where we can find the story of man. In the Bible, we can find the story of God, the story of Adam and Eve, the story of creation, the story of the fall of man, the story of rebellion of man, the story of the flood, the story of the call of Abraham from simple nomad into becoming one of the greatest nations of the world today, which is Israel. This, the Bible, is a book of stories. And the greatest story that is being written in the Bible is the story of God's plan for redemption for mankind. Ang pinakadako ng istorya sa kasulatan sa Biblia, o na isulat sa Biblia, mao ang plano sa Diyos sa pagtubos sa tao sa tibuok kalibutan. That is the greatest story, the story of God's redemption in the person of Jesus Christ. You see, mga minahal, the Bible
is the Word of God. It is the source of our knowledge about God. It is the source of our wisdom about God. It is the source of our hope. It is the source of our strength. It is the hope. This is the source of our aspirations in life. In the Bible, we rely our faith and practice. We base our standard on what the Bible says, not what the tradition says, what the church says, but what the Bible says. We are biblical. We never go out of the Bible, and we will never go out of the Bible. Anything, any teaching, any doctrine, any practice, any tradition must be gauged, must be measured upon the standard of the Bible. Hallelujah. Mayang gabi kang Ikson Estrella Dinoso Rosasinya. And also to Sister Mercy. Uy, hello Sister Mercy, thank you for the star. Thank you for the star nagipadala sa atong Iksoon nga si kapatid na Mercy Ruiz o kasing anak nga si Diljed Ruiz. Madun ba maigsoon ni kapatid na Estrella Dinoso Rosasinya. Good evening po, Doc Ray. Yes, good evening kapatid mo, kapatid. Again, thank you Sister Mercy for the stars you sent. Through the words of God, we come to know the nature and the attributes of God. But we also come to understand the plan of God in our lives. Your life, my life, is being laid out in the blueprint of God in heaven. That's why, mga kapatid, in Jeremiah chapter 29, verse 11, it says, I know the plans I have for you, says the Lord Almighty. Plans to give you hope and the future. Plans not to harm you, nor to give you, but to give you hope and a future. Sorry, nabaliktad na. See, mga kapatid, God wants you to understand the plan of your life through the Bible. Anyone that would follow the Word of God will never get wrong. Believe me, if you follow the Word of God, you will never get wrong. In the Bible, we can understand the plan of God in history. Why wars are being waged from nation to nation. Right now, my son, there is an ongoing nation against nation war with Israel, or rather with Russia against Ukraine. The aggressor, mga igsoon, is Russia, and the defender is Ukraine, because Russia want to decimate. Gusto nilang papaon ang dagway sa Ukraine, ug patyon ang kasaysayan ug ngalan sa mga Ukrainians, unya ipulin niya ang mga Russian. This man who is doing that is Vladimir Putin, an embodiment of Satan. Vladimir Putin is an embodiment of the demon. He doesn't care how many people are killed. He doesn't care how many people are children are killed. He doesn't care if the world goes hungry. Sayang gihimo karon mga igsoon nga pagbiya sa agreement nga hayaan ang mga grain gikan sa Ukraine nga mo-travel ngadto sa mga third world countries para i-feed ang 1/4 sa tibuok kalibutan ng mga tao. And you know, Ukraine is doing that, feeding the world. And here is Putin killing the people in Ukraine and burning the wheat and the you know, plantation. And in fact, there will be no more ship nga moagi sa Black Sea nga magdala og kanang mga wheat grains nga i-export sa laing nasod nga ipakaron ta sa mga tao nga mga pobre. So maminhal, Putin is the embodiment of the demon. I tell you, he is no different than Hitler, than Mussolini, than Stalin. Oh, these people, these are demons, the personification of the demons. But you see, these things must happen because this is going to be part and parcel of the history that is coming to the world. Jesus said, you'll hear wars and rumors of war. But don't worry, thine is yet to come. When the gospel is preached throughout the world, then that is going to be the last
and the end of everything. In the Bible, we see the plan of God. We see the sovereignty of God, the provisions of God, the providence of God. And all the more, in the Bible, we can see the love of God in your life. So, mga kapatid, welcome to our program tonight, Bible Study on Air. The Bible is man's greatest gift from God. No wonder the Apostle Paul said to Timothy, "Study to show thyself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth." Study the Bible. That's why we have this Bible study on air. Amayang gabi, maigsoon nga to kang kapatid na Ernie Karangi, ang master guitarist and master pianist and organist sa simbahan sa UCP. Mayang gabi, usap nga to kay Ate Lita Asilong Sherman sa USA. Mayang gabi, diha kanin mo ate. Ay, birthday na ba ni mo ate karong August 13? Mas nakalimot ka. Birthday ni Ate Lita Asilong Sherman, August 13, mga kapatid. Inauguration sa atong Bible study and opening sa atong Bible study and prayer center. We are setting up things, mga kapatid. Nakapagdad ta og overhead projector worth 25,000 pesos. No, not nakapagdad. Nakautang na ta. We are still praying to God that we can have a sound system that is good nga magamit ka yung 13. Naanaw yung gampuan, mga igsoon. Basig mahita po, may hati na sa ato. But I'm praying already for it, mga igsoon. We will, as much as possible, serve God and give Him the best that we have. Kung namo yung mga prayer request, namo yung mga comments, namo yung mga testimony, mga kadaugan sa gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Shout out o di ba kaha evening greetings, just write a comment mga igsoon sa atong live streaming diha sa atong Facebook and we will tend to your request or to your inquiry. Also, pwede mo maigsoon mo text na ako kung namo yung gusto i-text, gusto mo mo text, gusto mo mo tawag, pwede maigsoon, no? Ayaw lang tawag karong panahon na kaya atong mga cellphone atong ipanggamit para sa live streaming. Pero mo text mo maigsoon, mabasa na ako ng text niyo. Kung inyong i-text diri sa asal natin ipa-text diri sa kuan maigsoon, diri sa smart. Ang atong smart number maigsoon ay 0908 896 9928. Oo, mga pwede mo maminahal atong pasalamatan ang atong bagong donors. Oy, by the way, may gabingan to kay Ma'am and Sister Rosenda Sibunga nga nagsoon sa atong programa karong gabi na. I would like to make an announcement, mga igsoon, before I would go into recognition sa mga misanong sa atong panawagan sa donation para sa atong mabangko. I would like to make two donation announcement. Number one, karong August 13, mga igsoon, kung you are just nearby here sa Caguait and you can avail to come and join us on that inauguration sa atong Bible Study and Prayer Center, please come. Ang atong oras, mga igsoon, makasood kita sa atong inauguration will be 9 o'clock in the morning o matapos ta na mga 11 o'clock in the morning. After sa human sa atong panimbahan, mga igsoon, kutob sa misimba, mga igsoon, ha? Anatay i-provide nga pack lunch. Oh, nanay nag-sponsor ng mga igsoon, no? Ginagbayra. Share-share lang ta mga igsoon, ha? Di makita daghan mga igsoon ng preparation, pero mag-share-share lang ta kung unsay na adi ang i-provide sa Ginoo. Also, but if you would love to bring something because that is going to be a celebration para sa atong buhaton sa Ginoo, mga igsoon, pwede sa mo magdala o inyong something, inyong ikatabang para sa pagkaon sa atong mga kaigsoonan. Kaya di manin siya patlak, mga igsoon, although ang atong ministry mo ay nag-sponsor gid niini, mga igsoon, pero welcome ang tanan mga supporters, tanan nga mga followers, tanan nga mga kaigsoonan nga magdala og pagkaon karong Domingo sa August 13 para atong saluhan ka ng mga minahal. We are preparing the venue already. Sound system like ko lang. Hapit na, mga igsoon, gamay na lang yun. Gamay na lang.
Before August 13 arrives, everything will be set. And everything will be ready for the glory of God. Number two announcement, mga Ikson. We are now doing this, what we called, bagong programa, mga Ikson, sa Facebook. Live streaming na to, kanang atong programang naguluhan, The Truth That Matters. Mugbo ng mga episode, ng mga pagtulunan, either Christian Living or Biblical Doctrines. Atong natundo, mga Ikson, yan ang maong programa. 12 to 15 minutes, okay, 10 to 15 minutes, mga Ikson. Kana nga mga programa na to, ang gidahin mo, kada adlaw, no? Kada adlaw. Karong adlaw, wala ito makahimo kay na kuan mga ikso na sure ta sa time tungod yung atong sakinan na disgrasya. Ano yung disgrasya? Nabutan og ligid. As in, may butog yun, may explode. Ha? may explode yun mga ikso ang atong ligid sa atong sakinan. Hinundan nga na nadilatar ang atong pag-abot sa atong balay. Hinundan nga wala ito magka program sa atong programa The Truth That Matters but I will situate that every afternoon we will have that sa atong programa. So mapasalamat mga Ikson sa mga kaigsoonan nga nagasanong og mi accept sa challenge kay natay gihimo mga Ikson nga mobilization, natay gihimo nga campaign fundraising para sa mga bangko na to sa atong Bible Study and Prayer Center. And right now, mga minahal, doon na tayo 38 ka mga bangko, mga Ikson. Ang uban, pledges pa. Ang uban, naana. Alright? Atong pasalamatan ni mga Ikson. Ganiha, mga minahal, si Livy Saison Ulayan, nag-birthday siya, mga Ikson, o naghatag siya 1,000, or maghatag ba di ay? Maghatag siya 1,500 pesos para sa donation sa tulo ka mga bangko. Oy, new donor na mga Ikson. New donor, si Livy Saison Ulayan. Thank you kayo day. God bless you. O sa kinika OFW, ali day, o sa nika kuan mga Ikson, o sa nika French kuan ang sa tana, French citizen. Naminyo niyo o sa ka Francis. O na naman po sa Paris. O ganyan ba ta, ako na yung second degree cousin. Ang iyang tatay, ang papa is my uncle, first degree cousin yung nanay. So ako na yung ikatagor ha. Doon kayo mi, ako na yung kadugog yun, bisog saon. Nag-donate siya tulo ka bangko, mga Ikson. Praise the Lord for that. O gahapon mo, mga Ikson, na yung naghatag o anonymous donor o sa kabangko. Tapos di adtong 21 nag-pledge sa mga Ikson ako pag-umang kunasab na si Malu o si Jim Elliot. Samantalang si Captain Joey o Ma'am Allen Leopoldo nag-pledge po sila o duha ka bangko. That's worth 1,000 pesos. Samantalang si Reverend Mel and May Analogon, mga Ikson, nag-donate po sila mga minhal o usa ka bangko worth 500 pesos. By the way, mga Ikson, si Colonel and Mrs. Henry Lopez ni Adtong Pizza 15, mga Ikson, nag-donate po sila og unom ka mga bangko. Praise the Lord for that. Ni Adtong Pizza 14, mga minahal, laing anonymous donor na donate og usa ka bangko. Ni Adtong Pizza 10 sa July, si Sister Grace Villamor na donate po usa ka bangko. Ni Adtong Pizza 9, ni Adtong Domingo sa July 9, si Sister Mercy nag-donate po Ikson og 13 ka mga bangko. Malingon ko mga Ikson, Sister Mercy Ruiz, kauban si yung anak nga si Dil Jade Ruiz, mga minahal, 13 ka mga bangko ang ilang gidonate. O ganyan itong safety mga Ikson, laing anonymous donor, nagpadala og 500 pesos para sa bangko. Also, ganyan itong pizza 5 mga minahal, si kapatid na Abeth Malibiran sa Tandag City, nag-donate po ng Ikson og usa ka bangko. Praise the Lord for that. Og ni atong pizza 30, mga Ikson, laing anonymous donor nag-send og 500 pesos para sa bangko gihapon. Si Brother Nikhil Dano and Sister Cecil Dinti nag-donate po sa bangko. Samantalang si Brother Joy and Sister Velma Tidalgo laing pong usa ka bangko ilang gidonate. Samantalang si Reverend Melchizedek and Sister Lerma Argillas nag-pledge sila og duha ka bangko. Og si Sister Lisa Dabon ang pinakaunang yun, mga Ikson, nga nag-donate og bangko sa Cavite, Sister Lisa Dabon, mayong gabi. All in all, mga Ikson, we have now 38 ka mga bangko pledged and
already around. So unsay kasulti na ako maigson? Thank you, Lord. Salamat sa mga donors. Salamat sa mga generous heart. Mga tao nga dunay kasing-kasing ang maghatag alang sa bloton sa Ginoo. Praise the Lord. Talagsaan na maminahal, oy. Oh, it's not everybody is responding. So some respond, to God be the glory. Atong recognize ang atong pipila ka maigsoon karit sa mga minahal, atong tanawon kay nalayo na ako sa akong monitor. All right. Ito. All right. Si Ma'am Rosinda Sibunga, matupin niya. Good evening din po, Pastor Doc Ray. God bless po. To God be all the glory. Amen. Si Kapatid na Mercy, matupin niya. God is already in our tomorrow's past. Oy, tama yan. The Lord is here, but He is also there tomorrow. Because God is omnipresent. He is present everywhere. He is present anytime. Yesterday, today, and tomorrow. He has never changed. Mayang gabi, mga iksoon, usap man to kay Anali Dalayan. Okay. Matuman niya, good evening. Hi, Duke Ray. Good evening. God bless you po. Always ko naminaw sa imo. Buntag o gabi. Oy, praise the Lord, kapatid. Salamat sa Ginoo ni Ana. No? Thank you, kapatid. Thank you so much. Ngadto kang Brother Piniel Barula Layula. Ah, may gabi ka na mo diha, Igsoon Piniel. O ngadto sab kang Igsoon Evangeline S. Abarico. May gabi. Matod pa maminahal ni? Matod pa ni kapatid na Piniel Barula Layula. May gabi, Pastor Doc Ray. Oy, praise the Lord. Another donor, mga Igsoon. Another donor. At pasalamat ang Ginoo, mga Igsoon. Praise the Lord. Si kapatid na Rosinda Sibonga ay mag-donate po siya ng 2 upuan. Matod pa niya, hello Pastor Doc Ray, I will donate 1,000 for 2 chairs. I will contact you soon. Oy, praise the Lord. Kapatid, you are a blessing to God. Pang 40 ka. 30 na itong bangko plus 2 ha. 40 mga Igsoon. 15 na lang kabok. 15 lang mga Igsoon kulang. We have completed our goal of reaching 55 chairs para sa atong bulaton sa Ginoo. To God all be the glory. Thank you, kapatid. Thank you, Sister Rosinda Sibonga. God bless you all the more. So ayaw mo kayo mga minahal. Do not be ashamed. Do not be hesitant to send in your donations. Pwede mo make sure mapadala sa inyong mga donations pinagi sa Palawan, sa ML, sa Cebuana. Pwede mga iksyon yung magpadala ka muna yan. Oga, ang atong GCash account number mga iksyon, pwede sa mong mapadala sa atong GCash. Ang atong numero sa GCash mga iksyon is 0908-896-9928. Balikon ko, 0908-896-9928. Also, if you would like to send your donations and also your love gift and also your tithes and offerings, you can send it sa atong Metrobank current account number 0074540022217. Samantalang sa atong BPI savings account number, we have 563-603-0467. All under sa account name nga Rinaldo Pepino. Salamat kayo mga Igsoon. Matod pa ng kapatid na Rosinda Sibonga, welcome po. Praise the Lord, kapatid. Bueno mga Igsoon, kadtong gusto mga yun na to, mga literatures nga libre, we still have plenty of free literatures that we can use for distribution. One day mga minahal, magawas na kita, magawali kita sa open air sama sa ginahimo mga Igsoon ni Anang Christ Forgiveness Ministry. Na manggawas ka sila, magwali din sa kalsada. We will do that. But the difference between us and others is that we will never ask money sa kalsada. Sama sa gimo sa na sila yung mga basket, mga ayo sila. We will not do that. We will not do that. We just preach the word of God. Alright? So mga minahal, mga Igsoonan, pwede mo mga ayo mga literatures na libre din ka na to. Alright? And also, I would like to ask you to like and share our program. And also, if you love to, you can also send or give your stars para ma-monetize mga Igsoon ng atong content sa atong programa kada gabi. Karon mga minahal, sa lipat naman doon sa pamamalanong sa pulo sa Ginoo, atong paminahal, atong team song mga Igsoon, ang atong team song, atong gina, paminawan, bunta o gabi mga Igsoon. Mga minahal, mga Igsoonan, here is the ages.
Jesus sa habang panahon. Jesus sa habang panahon. Bueno mga minahal, ato na ibrahin ang itong pagtuon sa pulong sa Ginoo karong gabi una. As you all know, we are on a study series. Ang atong patulunan mga igsoon, atong gibasi sa pagtuon sa libro ni Juan, The Gospel of John,
o dang series kita sa pagbasa nini pagtuon gikan sa chapter 1 o ato natapos mga igsoon pagbasa gahapon ang chapter 1. Ang last verses mga igsoon is verse 50 and 51 of which ato kining basahon og balik as a review. Nagayon si Jesus kanhi sa John chapter 1 verse 50 gikan sa New King James Version. Ingon ang pulong sa Ginoo. Jesus answered and said unto him, because I said to you, I saw you under the fig tree, do you believe? You will see greater things than this. And he said to him, most assuredly I say to you, hereafter you shall see heaven open and the angels of God ascending and descending upon the Son of Man. Now, mga minahal, kining a portion of the scripture was a rebuke to Nathaniel, who was trying to belittle, yang gibelittle ang Nazareth, kay matod o Galilee, kay matod pa ni Philippi, Nathaniel, come, we have found the Messiah. Apan matod pa maigsoon ni Nathaniel, o matod pa ni Katrincha, dilit si, o tama, si Nathaniel gi-invite ni Philip, yun siya, come, let us, we have found the Messiah from Nazareth. Niya tubag ni, tubag maigsoon ni Nathaniel, nabay, maayong nang gawas ika sa Nazareth. Wala may maayong mga butanhin ang gawas sa mga lugar. So, Nathaniel was rebuked by the Lord. He said, no, Nathaniel, you believe me because I told you I saw you under the fig tree? I tell you will see greater things than this. Even angels ascending and descending, descending and ascending from heaven to earth. So, maigsoon karong adlawa, atong basahon ang John chapter 2. Magsugod na po kita sa John chapter 2, reading verses 1 down to 12. Umaki din atong basihan sa atong pagtuon karong gabi una. Because the Lord was saying to Nathaniel, you are going to see great things than this. Mas makita ka pa o daghan pa ng mga milagro o mga dagkong butang akong himuon kaysa akong pagsulti kanay mo nga nakasubos sa kahoyng igira. Ang mga eksakto basahon, John chapter 2. If you have your Bibles with you, open your Bibles to the book of John chapter 2. Verse 1. On the third day, there was a wedding in Cana of Galilee. And the mother of Jesus was there. Now both Jesus and his disciples were invited to the wedding. And when they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, they have no more wine. Jesus said to her, woman, what does your concern have to do with me? My hour has not yet come. His mother said to the servants, whatever he says to you, do it. Now there were set 3 6 water jars of stone, according to the manner of purification of the Jews, containing 20 or 30 gallons apiece. Jesus said to them, fill the water pots with water, mm-hmm, and they filled them up to the brim. And he said to them, draw some out now and take it to the master of the feast. And they took it. When the master of the feast had tasted the water that was made wine, and did not know where it came from, but the servants who had drawn the water knew, the master of the feast called the bridegroom. And he said to him, every man at the beginning sets out the good wine, and when the guests have well drunk, then the inferior wine will be taken out. You have kept the good wine until now. This is the beginning of signs Jesus did in Cana of Galilee, and manifested his glory, and his disciples believed him. After this, he went down to Capernaum. And he and his mother, his brothers, and his disciples, and they did not say or did not stay there many days. That if Jesus walked into your room and touched you, that you would be healed. The same power is in his word. Alright, mga igsoon. Ako na sa gisulot na ako ikaduhang antihos. May gabi, mga igsoon, na to kay Ningay from Hong Kong. Ako na yung pag-umangko. Ako na igagaw, mga igsoon. Manghuda ko ni. Ah, Ningay, may gabi diha dahil sa Hong Kong. Matubo niya, good evening, Manong.
si kapatid na Janet Amogis from Cyprus. Nanggibidiha ka na yung igsoon sa Cyprus. Samantalang si Ma'am Divya Abiera sa Purok Mundalo, nagasunod sa Sato Buro, mga kabiyo na. O si igsoon Ani Villacampa, diya sa Riverside 2, maayong gabi. Kini atong gabasa mga igsoon kay sa Isayan, is a story of Jesus' first miracle. Mao ni ang pinakaunang milagrong gihimo ni Kristo sa kasaysayan sa iyang ministry. Turning the water into wine. Siguro nakabantay mo maigsoon nga sa, kung kamo nakasunod sa atong programa, nakabantay siguro mo na nga, hindi ka pagtapos na sa atong programa, mag-blessing tag water. We are blessing the water and asking God to turn that water into miraculous water. Para sa kaayuhan sa atong balatian, para sa hupayan sa atong mga gumunhap sa kinabuhi, o guban pa. Others don't believe it. Others don't like it. And it doesn't matter. I believe that Jesus is the same yesterday, today, and tomorrow. If He did before, if He did change the water into wine before, there is no reason He can change the water into miraculous healing water today. Why rason mga igsoon nga dili ka na himuon sa Ginoo? Wapoy rason nga dili kaya himuon kanang tubig nga atong gipanalanginan, himuon nga milagroso ang tubig. Iyan ang gihimo kani adto. And He will do it again if you believe in Him. So mao kini istorya mga igsoon. Si Jesus mitambong sa wedding. It shows mga igsoon nga atong Ginoo is also a socialite. Dili siya tipong usa klase nga tao nga nagtago ra sa bukid, nagmungho or nagmungha nga nagpataas ang sa balbas nya dito ra sa lingkod sa bukid, sa istorya sa Dios. He is a socialite person. Unlike sa atong imagination sa atong Ginoo nga ang naong grabe ka effeminate, murag bayot siya tanahon. That's not how Jesus looks like. Jesus is a masculine gender person. Remember, mga minahal, namatay si Joseph early age sa iyong life. And Mary was a very young mother. Probably, according to the tradition, Mary was married to Joseph at age 14 or 16. And Joseph was already about 30, 32, or 35. No one knows. But according to the tradition, there was a wide gap of age between Mary and Joseph. Siguro mga 20 years sa ilang gap, mga igsoon. So early on in life, namatay na si Joseph. And who took care of the carpentry shop? Kisa may mipuli dito sa pagpamanday, mga igsoon. It was Jesus. That's why Jesus was called Jesus the Carpenter. Gitawag siya nga sa carpentero. You might not wonder, mga igsoon, gitawag Ginoo nga ng carpentero. Tungod kay siya mipuli kang Joseph, human si Joseph namatay. Siya na himong breadwinner sa pamilya, kaysa man ng eldest sa pamilya ni Joseph. Sa tawhanon niya kahimtang. So Jesus is not a person nga murag huyang tanahon, but He's a masculine gender person. Tough, stout, ligon kayo mga igsoon. Can you imagine 40 days and 40 nights walay kaon, nagfasting? Ha? Walay kaon mga igsoon, walay inom. But He survived. Why? Because He was very strong physically. Gawas pa na'y grasya sa Ginoong yatag sa iya, sa God the Father, He was also strong physically. But di lang niya mga igsoong kutob, but Jesus also is a socialite person. He was invited to attend to the wedding. So siguro, probably, parent niya yan eh. O di ba ka, idara po ng maslingan, mga amigo. We do not know. But He attended, kaoban sa mga apostolis, yung mga disipulo, og sa iyang inahan. Now, it come to pass, mga igsoong, ang wedding sa unang panahon, mga minahal, tag 1 week ang celebration. Ha? 1 week, mga minahal. Kung naikaslan dito sa Israel, sa ilang tradisyon sa unang panahon, ambod na karon, on sa ilang sistema sa tradisyon sa ilang kasal karon. Apan sa unang panahon, mga igsoon, kung naikaslan, 1 week ang preparation ng mga igsoon, kauna 1 week, inom 1 week. Pero matod pa, mga igsoon, sa master host, o kaya ang kita ito, mga igsoon, kanang kanabang sa tawana kanang naga master of the ceremony, master of the feast,
kana murag mayordomo. Kana mayordomo maigsoon sa celebration, madud pa niya, pagtilaw niya sa bagong bino, sa milagrosong bino, wa siya masayde sa tugikan, iyang giduog tong nagpakasal. Iyang istorya ng lalaki siya na, lahi po ang style, no? Kay ang gihimo sa uban, ang tradisyon na ito, mga niya, mga katamlas, mga kulapo, mga Mallorca, kana mga tanduay, o niya, pag medyo tipsy na ang mga tao, medyo hubog na, okay, hubog na, usay pagawas itong mga Johnny Walker, usay itong pagawas itong mga Santori, red, mga red wine. I said my word, and I healed your disease. Ngayon siya, lahi po kag style. Mas giuna ni mo ang mga, ang wine niya, kwan, imong giuna itong, baliktad ko mga ikson, sorry, nabaliktad mo explain. Sa una, ipauna pa paino ang mga lamig ng mga mainom. Balik tayo ito ang experience ko niya. Nalibong na noong da. Akong balik ko ng mga ikson. I will rephrase my statement. Pag na-wedding sa unang panahon, sa panahon ni Kristo, una ipainom ang maayong bino. Una ipainom. So, igawas to mga Santori, mga red wine, mga Novilino, mga Maria Clara. Ipagawas to mga ikson. Kanto mga Johnny Walker, ipagawas to mga ikson. Kanto mga vodka. Mato ipagawas. Pag mahubog-hubog na ang mga kuan, mga attendees, ang mga ninong, nina, mahubog na. O sa ipagawas to mga Mallorca. O sa ipagawas to mga kulapo. Kanto mga tuba sa sani. Ha? Mao na mga ikson. Mga katamlas. O sa ipagawas. Pero baliktad ni. Baliktad mga ikson. Mato ba sa Master of the Feast. Katong mayordomo, nang sa mangkang imong gipainom mo una katong mang dili maayo nga bino. Unya karon na himi hubog na ni mata na usa pa na yung paingon ning maayong bino. Dili na sila tulaon sila mi unsay di maayo sa binong ilang ginawa hubog naman sila. Sa mga naman may extra ng istorya. Jesus performed the first miracle. So ang gibuhat mo igsoon para mahimo kining milagrosong bino. When Mary realized that they ran out of wine, he came to Jesus. Yang istorya na ginawin siya, wala sila bino. Maybe Mary, nana sa likod sa mind ni Mary, mga iksoon nga, kining akong anak, gamuhanan siguro ni. O diba kakana, kunuhaw na iya si Mary nga, naman na yung mga apostolis, o naman mga disipulo, basi pusugo ni, palit mo ito bino. Ha? Basi mo na siya nung huna, but we do not know what's at the back of the minds of Mary, Virgin Mary. Hinoon mga igsoon na yung si Jesus kitubag sa Jesus. Sa verse 4, yung naginoo. Babae ang tawag. Woman. Now, karang pulong woman mga igsoon sa termino sa mga Hudiyo, that's a highest form of respect nga doon sa usang babae. So, wala sabi yung mother, wala yung mama, wala yung mommy, nanay, wala. Ang yung tubag, woman. Because that is the highest form of respect during the time of Christ. And siya, unsa may labot na ko ni mo, mahitungod sa imo request. What does your concern have to do with me? Ingon ang Ginoo. And siya, wala pa mo abot ang akong panahon. But Mary, full of faith in his son or in her son. Balik ko kung mag-isun, Mary, full of faith in her son, iyang gisultihan ang mga servants. Ingon siya, bantayan ang tawhana. Bantayan na akong anak. Kung unsa gani isugo niya kaninyo, sunda dayon diretso ninyo. Ayan na mo pautana. Ayan na mo question. Ayan na mo pagduda, diretso sunda. Because miracles are going to happen. Be healed. Na, mato pa sa Biblia, maigsoon, doon ay mga unom ka mga banga na gamiton sa mga Hudiyo sa ilang ritual sa purification. Kaya kini mga hindi mga igsoon, daghan ng mga ritual, mga igsoon, nga para malimpyo ang tubig, ilang lawas, usap sila mo ato sa sinaguga, o di ba sa templo, ang unang lang buhat ng mga igsoon, magkuhan sila, maghuga silang tiil, ha? O niya, maghuga sa ilang naong, sa ilang kamot, sa ilang dalunggan, daghan silang hugas ng mga igsoon. So there are the 6 water jars, mga dagko ka mga banga mga igsoon nga hinimo sa bato. Unya giandam kadto mga banga para unta sa
ritual nga himuon sa mga Hudiyo apan wa man to gamit atong panahona, bakanti man mingon si Jesus kanang unom ka mga dagkong banga sa ritual purification sa nagamito nila butang inagtubig. Puno anak ninyo. Pero sa mandato mga igsoon ni Virgin Mary, gisunod po sa mga ulipon. Gipuno nila ang mga banga og tubig. And then, out of the blue, boom! Miracle took place. Kasi mga minahal ko, ang milagro na hitabo dayon mga igsoon, on that very instant, mayroon ang Ginoo, pagkuha mong tubig, ha? Ibutan niya sa jar. Kanya, mayroon siya, karoon yun ang ibutan, kompleto na. Now, pagkabo mo diha sa ilawom, kanya, ipatilaw nga to sa mayordomo sa kasalan. Mao ka na mga igsoon kasi sayan nga itong ibasa karoon. Ato na ipanay pagkisutot, hisigot mga igsoon, ugma ka mga oras. Ato na isigutan og mamaigsoon kining unang milagro ang gihimo sa Ginoo sa kasaysayan sa earthly ministry sa atong Ginoo Jesu Kristo. Ato ipadayon kini pagtuon og mapuhon og ato tanan unsay ramification nini, unsay implication anak sa atong Kristohanong kinabuhi og unsay atong magkuha nga mga pagtulunan nini alang sa atong pagpadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. We will stop here mga igsoon, but we'll continue it tomorrow God willing. Panahon na mga igsoon sa atong mga pag-ampo. Kung butong mudawat ni Kristo ingon na Ginoo maluluwas sa iyong kinabuhi, pasudla si Jesus sa iyong kasing-kasing, pinaaging pag-ampo. Diha sa pagtuo, imo siyang imbitahon nga musulod sa iyong kasing-kasing. Huwag sa iyong niyana, mupuyo siya diha sulod ka nimo. Mayang gabi mga igsoon nga tutuod kay classmate nako nga si Elizabeth Patiño ngadto sa mga igsoon kang Gracia Villamore ug bisan pa kay Captain Bernard Vasquez Loma atong kapitan mga igsoon atong igsoon diha sa poblasyon. Maayong gabi diha kanang mga igsoon. Ug siyempre ngadto kay Annie Villacampa maayong gabi. So kung buto mudawat ni Kristo ingon nga Ginoo maluluwas sa imong kinabuhi, sabat sa pag-ampo igsoon. Huwag himuha kina imong personal na pag-ampo. Close your eyes and bow your head. Let us pray. Sabat igsoon, Ginoong Hesus, nining kabiyon na Ginoo na ngayon upasailo sa akong mga kasalanan. Giangkon ko ang akong pagkamakasasala o dili ako makaluwas sa akong galingon. Nining kabiyon na Ginoo, gidawat ko ikaw sa akong kasing-kasing pinagpagtuo. Ingon nga akong Ginoo og personal nga manluluwas. Sulod Ginoo sa akong kinabuhi, maghari kanini og sugod ko adlaw, ikaw na Ginoo akong sundon pa og wa nay lain pa. Salamat sa imong kamatayong Ginoo sa cross. Og salamat sa imong pagkabanhaw nga naghatag kanako og kaluwasan og kasiguruan nini. Sugod ko adlaw Ginoo, ikaw na akong sundon hangtod sa tapusang hininga sa akong kinabuhi. In Jesus' name, Amen. Huwag imong ginawat, igsoon si Ginoong Jesus, ingon nga imong Ginoong personal manluluwas, welcome to the family of God. Ginawat imong Ginoon na imong anak sa Diyos, ako sa anak sa Diyos, magsuon na ta. We are our brothers and sisters in the Lord. And then, welcome to the fellowship of the redeemed. Which it is said. May na mga minahal, upat ka po tayo imong timanan, ingon nga bagong Kristohanon. Number one, magabasa kag Biblia. You read the Bible because the Bible is God's Word. The Bible will reveal God's plan for your life. Number two, you pray to God. Direct ang prayer mga igsoon. Ayon nakapit bisag asa. And you ask God whatever you want and thank God whatever you thank God for. Pagkatapos mga igsoon, join a fellowship. Kung hain napit na kasay mo, hain ka nagpuyo karon, pangitag mga fellowship niya dool ka ninyo. Kaya naa kay para mutubo ka sa imong Kristohanong pagtubo o mudlago ka sa imong Kristohanong paglago. Alright? Unya mga igsoon, upat mga igsoon, i-share na yung pagtuo. You share your faith to other people so that other people will also find blessing and help and salvation in the Lord. Kung imo nang buhaton mga igsoon, magasugod na ikaw sa paglakaw sa imong Kristohanong kinabuhi, sugod karong adlawa.
You are the God that healeth me. Bayon mga minahal, mo adunay kita sa ikaduhan nato ang klase ng pag-ampo. Ang ato ikaduhan pag-ampo maigsoon ang gitawag supplicatory prayer. Pag-ampo gini maigsoon sa may mga batian, may mga sakit, may mga problema, may mga gumunhap sa kinabuhi. Mga kaigsoon Gino sa atong Ginoo mga igsoon nga nagaanto sa mga kalisod sa kinabuhi. Ha, panahon na mga igsoon nga atong dadong kara sa Dios ug atong payuon sa Ginoo mga milagro. May gabi mga igsoon nga kay kapatid na Venus Ahok nga naa sa Hong Kong. Good evening, Hong Kong. Ni hao ma. Tama ba akong English? Akong hapon? Ako yung chick? Ni hao ma. Pag-anda mga igsoon, usap basong lip yung tubig. Because we will pray to God that this water will be blessed by the Lord. And He will turn this water into miraculous healing water. Like what He did into the water dito sa Cana of Galilee. And He's the same yesterday, today, and tomorrow. If He did change the water into wine, He can change this water into bigyan niya sa kamot. He can change this into miraculous healing water. Now, let us now go to God in prayer. Pag-anda mga igsoon, sumasang tubig, gunito sa imong tuong kamot, ang imong kaliwang kamot, itapiun diha sa radyo. Samantalang kung naka sa cellphone ng mga igsoon, ang imong tuong kamot na sa imong baso, nga na itubig, ang imong kaliwang kamot na sa cellphone, dungo ang imong ulo igsoon, piungo ang imong mata, ako lang mag-ampo, saligi ang Diyos, maghimog milagro sa imong kinabuhi. Let us now pray. Amahan nga langit nun. Nagadol ka namin kanimo o Diyos karong orasa. Tungod kayo Diyos, ikaw man ang gamhanan sa tanang mga gamhanan. Among gipangayo o Diyos, ang imong milagro sa among kinabuhi. Pinagi noon yung tubig ganiya sa among magamot ganasunod sa baso. Imo ginoo kinibasbasan, panalanginan o bendisyonan in Jesus' name. Among giklaim o Diyos, ang imong mamilagro. Among gipangayo o Diyos, ang imong gahom nining orasa. That you would touch this water and bless this water in the mighty name of Jesus. Kagaling tubig ang Ginoo, mahimong point of contact na mo diya kanimo na sa among pag-inom ni uban sa pagtuo, maghatag kini o Diyos o mga milagro sa among kinabuhi in Jesus' name. Isang pag-Ginoo, sa among mga iksyon na nandoy mga batian sa kinabuhi. Kanto may masakit o Diyos, may mga diabetic problem. Kanto may mga problem mag sa arthritis, rheuma, bisan pa sa mga nagkadain lain-lain yung mabatian sa lawas sa tao. In the name of Jesus, I pray for your healing. Save me. Touch your people, O God, in Jesus' name. Hallelujah. Tanduga ginoo mo mga anak, ayuha ginoo ilang mabatian gikan sa ulo hangtod sa lapalapa. Kagibad noong ginoo mga nagkadaing sakit sa lawas sa tao, pinagi sa gamhan ng ngalan ni Kristo. Kato may mga problema o Diyos, may magumunhap sa kinabuhi, may mga kahadlong o may mga kabalaka o Diyos, ako nag-ampo kanila. Hatagan mo sila ginoo, o kahupayan sila mga singkasing, hatag mo ang kalinang o walay lubos o walay makalabaw. O hatag mo Diyos kanilang imong gahom sa pagtayo sa ilang mga problema sa kinabuhi. Bisa maginoo, ganto ka mo mga isunan na naputos sa mga utang. Makaigsunan nga na puno sa mga problema. O di ba, Ginoo, makaigsunan nga, sige na lang utangan, nag-apo kami o Diyos, kaya ikaw maghimong milagro sa ilang makinabuhi. Tandogon mo, Ginoo, itong mga nangutang, mubayad na sa imo mga anak. Aron sa inyo na o Diyos, sila sa mga gamit, o mga gamit nila ang salapi alang sa ilang pamilya o sa ministeryo sa bulaton sa Ginoo. Nag-ampo sa mga Diyos ni Antong may mga problema nga kaigsunan na mo. I pray for them, O God, bisan pa ito may mga bisyo. Ngayon to, O Diyos, imo Ginoo. Ipakita yung mga milagro o gamhanang kabot kung magaliwag sila ng kinabuhi. That will give them a chance to live a peaceful life again. Amahan, gitugin mo kayo mo kayong tanan. Pinagi sa imong bugtong anang si Jesus Cristo, among Ginoo og manululuwas. Diha kaniya, gisalig na mo ang tanan. Amen o amen. I pray. Bueno mga minahal, it's about time to drink the water. Panahon ng ating mga tubig mga igsoon, and let us declare before we will drink. Let's declare mga minahal, by faith. Pinagpagtuo in Jesus' name. Amen. Sabay-sabay mga minahal, sa milagrosong tubig sa Ginoo.
Praise the Lord. I'm done, and I hope you're done with your water also already, my God. Mga minahal, thank you so much for staying with me. Salamat sa inyo. Ubang ka na kung mga minahal kong kaigsunan. See you again tomorrow. Same time, same station, and same FB Live. Karon mga minahal, maghahatag ng benediction. Dawata mga igsoon ang gugma sa amahan, ang grasya sa anak, o ang pagdait sa balang Espiritu Santo. Maanaak ninyo, go in peace and go with God. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen and Amen. Farewell, my friends. Hasta la vista. Dios mabalos sa indugabos. Dalagan ng Diyos katas ang dagang salamat kanyong tanan. Again, go with God. And go in peace. Good night, everyone. Bye-bye. That God's word will not return void, but it will accomplish the purpose for which it is sent. Healed by disease, you are the Lord, my healer. Oh, you sent your word, you sent your word, and you healed my disease. Jesus, Lord, touch your people, I pray. See you, everyone. All disease. In the name of Jesus. Be healed. Be healed in Jesus' name. Yes, Lord. We give you praise. We give you thanks. In Jesus' name.